Okay, mayong budto na usab kinatuntanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong budto Philippines, mayong budto world, mayong budto universe. So then ako kita manghigala nining atong tulumanon sa kahanginan, COA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong bugos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino, padayon kita mga higala no, sa ato ang mga buhatono ni ini kamuntuhon o padayon kita sa ato ang mga pagdibusyon usab sa nagkalain-laing mga kalihukan. Abino, ato di ay ari kita sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Caritas Philippines nanawagan karon kang BBM nga tugutan ang ICC or International Criminal Court nga mag-imbestiga sa deadly war on drugs ni kanhi Presidente Duterte. Sa ato pa nanawagan karon ang Caritas Philippines, no, pinanguluhan ni Father Antonio Labiao Jr. nga mupahigayon gyud no ang kining pahigayon yun nga tugutan ang ICC nga makapahigayon yun og investigasyon. O gani nanawagan ang Caritas Philippines pinaagi usab sa pangulo niini nga si Father Antonio Labiao Jr. nga iya gyud nga giawhag usab niya ang academy o ang uban pa nga mga grupo nga manawagan gyud ka Presidente BBM nga tagaan og higayon ang ICC nga makaimbestigar gyud aron mulutaw kung unsa ang tinuod ug mulutaw gyud usab ang hustisya. Aboy no, ari kita manghigala sa Vatican, bagbalita gikan sa Vatican, Cardinal Pell no, ang lubong ni Cardinal Pell gitambungan sa ubay-ubay nga mga katawhan. Yani panawagan nila, ipadayag nila ang ilahang dako kayo nga pagpasalamat kang Cardinal Pell tungod sa matud pa kining mga kayuhan nga gipaambit niini sa dihang siya pa ang nangalagad nga arsobispo sa Australia. Abino ato di ay nga may buntag mo kanto mahigala ang ato ang CPCP News ug padayon kita mahigala sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon. Okay, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Bueno, ang ato ang Saint of the Day karon secondary sa ato ang listahan, no? Sa atong listahan walay lain kung dili si Santa Coleta. Bueno, kini si Saint Colette na tao siya ni atong tuig 381 ug namatay ni atong tuig 1447. Niya nagpamembro kini siya sa grupo sa mga Four Clears ug gani nahitabo mao nga sa diha nga miyembro na siya ubay-ubay giusab nga mga aton pa mga monasteryo nga iya usab nga natutong. So mao kana si Santa Coleta, no? Okay, ari na kita manghigala sa ato ang wala lang una wala sa kay joke manghigala. Ari kita manghigala sa ato ang catechism. Dunay mga pangutana diri, no? Abino mga unang pangutana. Pader, so may problema. Pader, kanang tinuod ba nga ang gobyerno nang hilabot sa pamaan sa pagbandagan sa gobyerno sa kanang ang ato ang simbahan no, na ang simbahan nang hilabot sa mga affairs o kalihukan usab sa kining gobyerno. Ang tubag niya na wala. Ang simbahan nagtamod gyud sa matud pa giingon nga separation between the church and the state.
Na doon na may giingon ni ana kana bitaw ang simbahan dili makapanghilabot sa kalihukan sa gobyerno o ang gobyerno usab dili makapanghilabot sa kalihukan sa simbahan. No? Pero matud pa, because we are in a democratic form of government, sa matud pa diri sa tuang matud pa ang simbahan adunay katungod to express sentiments, no? No bisan tuod kung adunay separation between the church and the state, ang simbahan wala magdikta o wala maghilabot. Pero because we are an democratic form of government, everybody, everyone has the right to express his sentiment as long as it's not detrimental to the identity of others. Sa ato pa, igbisan man tuod kung matud pa aduna kitay kanang nagtahod kita sa separation between the church and the state, pero sa gihapon ang simbahan adunay katungod sa pagpadayag sa iyang debate. No, isip usa ka demokratiko o gawasnon nga panggobyerno. Klaro ba? So dili na panghilabot, nag-express lang ta. Pero ato pong gipaningkamutan nga it is not anti-government. Mga issue lang nga angay nato. Sama pananglit sa issue sa death penalty. Usahay ang gobyerno doon na ipipila nga ganahan yung kayo death penalty. Of course, sa pag-exercise nato, pag-express nato sa atong sentiment, ato po nga gi-express ang ato ang prophetic rule. Sa pananglit sa death penalty, nga dili kita gusto ni ana. Ay, of course, dili kita ana gusto tungod kay matud palagi, walay bisan kinsa nga adunay katungod pagpatayong tao. Ay, matud pa ni Manny Pacquiao, ang kuan man gani ko no, ang matud pa ang Dios gani ko no nagsugo man pagpatay. Tubag niya na ang Dios lagi makasugo siya. Unya ka ng death penalty. Diyos may nagsugo ana, Mr. Senator. Ano kay siya nga Ginoo man gani, nagsugo man gani nga mapatay og tawo. So kita mo patay kita nga naman dahil gisugo ba dahil tas Ginoo pagpapatayan na pinaagi sa death penalty, wala. In other words, ang mag-agad data sa Ginoo niya, kaya waman kaya ang Ginoo nagsugo ba yan po, na dili ka magpatay. Yan, no? Pero kung siya niyo musugo nga mapatay daw, matimahin mo niya na, sama pa ng lip niya itong gisugo niya ang iyahang anak, si Isaac nga gisugo niya nga patay ang anak. Ito man gito si Isaac, ay Ginoo may gasugo. Pero kita wa matasugo siguro mag-apply tag death penalty sa Pilipinas. Anyway, ingon-ingon niya na, no? O niya, matud palagi, dili ni panghilabot sa gobyerno ni atua. Kung sa manday ni atua, kabahin ra kini sa pag-express nato sa atong prophetic rule, no? O ikaduha, mausab kini ang paagi usab nato nga diin ikapadayag nato ang atong sentiment batok sa mga nagkalain-laing issues. Pero wala na nagpasabot nga nanghilabutan. O klaro ba? Sige, hala. Laing pangutana. Okay, ari kita sa laing pangutana. Father, gitugot ba sa Biblia ang atong mga popular devotions sama sa pagdebosyon sa sinulog, gingo manusab sa Puong Nazareno, Novenas of the Mother of Perpetual Help? Ang tubag ni ana, yes. No? Gitugot yun na siya. Nga naman, tungod kaya doon na may mabasa nato sa Mateo Kapitulo 22, versikulo 33 sa 40, nga matud pa, gigugmaa ang Diyos labaw sa tanan. No? Unya, kining atong mga popular devotion, nagpadayag kini sa atong dakong gugma ngadto sa Diyos. Tungod kay matud pa sa atong sa mapananglit sa Santo Niño, tungod sa atong dako kayo nga gugma sa atong Ginoong Jesucristo, ato nga gitahod bisan gani ang iyahang pagkabata. Sa mahal nga birhen, tungod sa atong gugma sa atong gugma usab nato atong isig katawo, no? Ato sa magitahod ang atong mahal nga birhen, ipasidunggan. So in other words, tungod sa gugma, mas napalig-on pa gid nato ang ato ang mga popular devotions. Okay, klaro? Alaari kita sa lain nga mga pangutana. Kana tani lain.
Pader, subay ba sa Biblia ang ato? Okay, subay na siya, subay. Okay? Ari kita sa laing pangutana. Pwede ba nga hulaman ang vestment sa atong mga altar boys? Pahulaman sama pananglit sa drama. Unya magsulog-sulog ko tong dili mga sakristan. Ang tubag ni ana, ang mga vestments kana mga sutana sa atong mga altar boys, kuan ka na siya, usa ka na kasakramental. In other words, that is, they are set aside and blessed by the church to excite good thoughts and to increase devotion on those who see and those who wear them. Sa ato pa, dili na siya pwede nato na hulaman. Pwede ra siya ng hulaman, but the owner should ensure that they are treated with respect. Nato pa, kanada yung ato ang mga uniform sa atong mga sakrista. Dili din nato na basta-basta pahulam-hulaman. Kaya doon na ba yung usahay nga muhulam sila o sa sutana sa sakristan para sa ilang drama, sa mga pare, pero wala na nagpasabot nga pero kinahanglan yun nga tagaan yun sa eksaktong pagtahod ang mao nga mga gamit. Okay, klaro? Pero, hindi na lang muna kita kutog ha, mga higala. Ako lang gihapon kini ay yung ubos nga halagan, Reverend Padre Yundawle. Manamilit kaninyo o manalangin ka nato ang Diyos nga magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas!